Maayong adlaw kanimo. Ang mensahe karon nga imong madunggan, mensahe kini mahitungod sa tao sa panahon nga ang sala ni sulod na sa kalibutan. Ang tao nga gihimo sa Dios adunay tulo ka parte. Ang tao dunay espiritu, dunay kalag ug dunay lawas. Unang Tesalonica 5:23. Sa panahon nga ang tao gihimo sa Dios hangtod nga ang sala ni sulod sa kalibutan, ang tao nga gihimo sa Dios ni ini nga panahon kun siya nga Dios ang pasultihon, ang tao iyang anak. Sa panahon nga ang tao mamatay sa lawas nun nga kamatayon, ni ini nga panahon ang espiritu sa maong tao mobalik sa Dios kaysa iyahan na gikan. Ang lawas sa maong tao mobalik sa yuta kaysa yuta na gikan. Ecclesiastes 12:7. Take note, ang tao anak sa Dios sa panahon nga ang sala wala pa nisulod sa kalibutan. Balikon ko, ang tao anak sa Dios sa panahon nga ang sala wala pa nisulod sa kalibutan. Pamalandungi pag-ayo kini nga mensahe kay dinhin nimo mahibaluan sa klaro nga pagpahayag kung kinsa ang tao sa panahon nga ang sala nisulod na sa kalibutan. Ang tao nga anak sa Dios sa wala pa nisulod ang sala sa kalibutan nahimo ng anak sa yawa. Kano sa ang tao na himong anak sa yawa? Sa panahon nga ang sala nisulod na sa kalibutan. Balikon ko, ang tao nga anak sa Dios sa wala pa nisulod ang sala sa kalibutan nahimo ng anak sa yawa. Kano sa ang tao na himong anak sa yawa? Sa panahon nga ang sala nisulod na sa kalibutan. Juan 8:44. Si Ginoong Jesucristo mismo ang nagsulti ni ini nga ang tao nahimo ng anak sa yawa ug dili siya pwedeng masayop kay siya ang kamatuoran. Ug ang tao dili pwedeng makareklamo kay Dios ang nagsulti ni ini. Ang tao nga nahimo ng anak sa yawa kung kini nga tao makadungog sa pulong sa Dios mahitungod sa born again nga pagtulunan, ang pulong sa Dios nga iyang madunggan kabuangan lang para kaniya. Unang Korinto 2:14. Nganong kabuangan lang man para kaniya nga tao ang iyang mapaminawan nga pulong sa Dios. Tungod kay sa ikaduhang Korinto 4:4, ang Dios ni ini nga kalibutan nga mao ang yawa nagbuta sa unahuna ug sa labutan sa maong tao para sa tuyo nga ang pagtulunan nga born again nga gitudlo ni Ginoong Hesus dili masabtan sa maong tao. Kung makasabot man og galing ang maong tao, iyang gikonsider nga ang iyang nasabtan kabuangan lang para kaniya. Mauni ang nahitabo sa tao sa panahon nga ang sala nisulod na sa kalibutan. Kung moabot ang lawas nun nga kamatayon sa maong tao ni ini nga panahon nga ang tao anak sa yawa sa pagtanaw sa Dios, sigurado nga ang kalag sa maong tao impierno. Ang lawas sa maong tao mobalik sa yuta kaysa yuta na gikan. Ang espiritu sa maong tao mobalik sa Dios kaysa iyahan na gikan. Ako nga born again, ako ni gipahibalo dinhi sa media para masabtan sa tao nga ang pasudlon sa gingarian sa Dios nga mao ang langit ang mga born again lamang. Si Ginoong Jesucristo mismo ang nagsulti niini. Juan 3 versikulo 1 hangtod sa 7. Dili siya pwedeng masayop kay siya ang kamatuoran. Juan 14:6. Ang Diyos Amahan
gusto nga ang tao nga anak sa yawa mahimong anak sa Dios pagbalik. Mauna ang born again. Ang born again dili relihiyon, ug walay relihiyon nga born again bisag usa. Ang makahimo lamang nga ang tao nga anak sa yawa nga maborn again ang balaang espiritura. Tito 3:5, ikaduhang Korinto 5:17. Siya ra nga Diyos Espiritu ang pwedeng makaabli sa unahuna ug sa labutan sa tao para makasabot siya nga tao nga siya nga tao. Usa ka taong makasasala ug nagkinahanglan sa manluluwas nga si Ginoong Jesucristo. Ang Espiritu nga Diyos mo trabaho lamang kung dunay born again nga mag-ampo ngadto sa Diyos Amahan. Pangayoon nga ang tao nga makapaminaw sa born again nga pagtulunan nga masabtan sa maong tao nga maminaw nga siya nga tao kinahanglan nga maborn again. Ug ang paagi nga gisulti sa Biblia para maborn again, Juan 1:12, nga dawaton sa maong tao si Ginoong Jesucristo nga manluluwas. Si Ginoong Jesucristo nag-ingon, duha o kun tulo nga magakatigom maghisgot sa ako ngalan, anaa ako sa ilang taliwala. Sa ato pa dili layo siya nga dawaton. Doon ako'y pag-ampo nga akong igiya para kanimo nga naminaw, nga ang imong pagka-anak sa yawa sa pagtanaw sa Diyos, himuon niya ka nga anak sa Diyos pagbalik. Pamalandungi ang maong pakigistorya sa kang Ginoong Hesus. Ginoong Hesus, gikinahanglan ko ikaw. Ako nagaabli sa pultahan sa akong kasing-kasing og kinabuhi, ug dawaton ko ikaw ingon nga akong Ginoo ug manluluwas. Sulod ka karon kanako Ginoong Hesus sa ako nga kinabuhi. Salamat nga ani ka na sa sulod nako. Salamat sa imo nga pagpasaylo sa akong mga sala ug paghatag mo karon kanako sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat nga ang akong pagkaanak sa yawa sa imong pagtan-aw gihimo na nimo karon nga anak nimo pagbalik. Salamat Ginoong Hesus nga born again nako karon. Amen. Kung ikaw karon nga naminaw, wala pa ka nakadawat sa atong Ginoong Jesucristo, sunda kadto ang maong pag-ampo para ka ma-born again sama kanako. Kung ikaw born again na sa imong pagtuo, tapos dili ka maka-point out kanus-an nimo nadawat si Ginoong Jesucristo, pwede nimo dawaton si Ginoong Jesucristo pag-utro sa pagsiguro. Kaya ang pagdawat sa atong Ginoong Jesucristo sa pagsiguro dili sayo. Kung ikaw 100% usab nga born again nga imong gituhuan, subscribe ini nga channel kay parehas ta og tumong. Ang tumong nato maong tinguha sa atong Dios nga dili siya gusto nga adunay usa nga maimpierno. Tanan gusto niya nga makadangat gyud sa paghinulsol. Imposible para kanimo nga wala pa ka maka-subscribe ini nga channel nga di ka maka-subscribe kay usara ang atong tumong para sa kamayaan sa Ginoo. Daghang salamat og balik-balikan ni sa pagpaminaw kini nga mensahe para masabtan gid nimo ang kinatibuk ang unod sa klaro gayod ang maong pagtulunan. Salamat.